kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulungan ng BBC kung Philippine Benevolent Christian Missionary Association of Ministry Incorporated magadapit usab kami karon ng usa ka takmang tulumanon usab kini sa pagtulungan ng BBC kung wala kini sa wala ang matutulo Mr. Tomas Senior kinsa mo ang inyong katulumanon sa gisaad ng Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug kini dayay karon ang inyong alagad sa kinan kini si Brother Samuel Mateo si Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay no niining tungura sa inyong sa magpatalingog niining tulumanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug ako magabinaot nga anana mo karon sa nakapaluna na sa tagsa-tagsa ninyo ka mga liburanan aron sa inyo na masundan ninyo ang mga kamaturan nga din gamit ng mga Biblia o buwan sa basa nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay na mong ikaalagad nga kaninyo tungod kini mo man gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo o kini matulumanon padayon nato nga mabati sa maong sibihan sa DYL alas 2 kita hangtod sa alas 3 matapos o alang sa kasayros tanan dunay duha ka pag-alagad no dinhi sa mong kaangin nining sibihan ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw kana nga Domingo gyapon nga gidumala kana sa among executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa among mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan na PBCN. O sa ubang dapat padayon na to kana mabati yapon sama dito sa stasyon sa DXQ o sa RPM sa DXQ oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kapunon. Tungod kay kining mga programa mikabat man kini sa 35 na ka mga radio station nga among nasudlan pinagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tinguha nga mahibaluan sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBC nga sa among pagpatuot na kami dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga among gipaila-ila ngayong nagtudlo namo nga among gipaila ngadto sa mga tao nga natuman kana sa pagtutudlo Divine Master Tomas di Senior. O sa dili pa lugar ang lain pa nga alagad magpailagi paibalog gyapon nako ang mga kaigsunan sa branch number 25 nga doon na kitay paghimuon nga meeting sanglit ang atong meeting katapusang Domingo sa bulan man busag yang ko ang tanan ninyo mga presensya no sa pagtambong ini maong meeting atong paghimuon nila ni Brother Duroy diya sa Katarman ay na ito nga makatambong ka karon sa mga meeting nila di Brother Dennis Gonzales nila ni Brother Nasar Guardiana nila ni Sister Margarita Igunia nila ni Sister Ivy Valenzuela o Janice Valenzuela o nila ni Brother Bubut Panta o ni Sister Lucy Panta maayo gyapon nga pagtatalingog o maayo gyapon nga makatambong mo karon sa meeting ato karon nga paghimuon og sa tanan na lang mga membro no palihog ug atong mga nakabati sa sakop sa branch number 25 nga aduna kay meeting nga paghimuon karong hapon human sa among program diri sa DYLA og ani pa yatag ko pa sa lain nga lagad magapaila usab siya nga kanino. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kinusab ang inyong si Brother Cesar Patio matiguban ini atong programa karon no sa DYLA natong naging Domingo wala kita makawali diri tungod kay dito man kita sa Mindanao sa palasyo o ako na lang mga pagpangumusta sa tanan mga kaigsunan sa PBC Malusong, Visayas ug Mindanao ug ilabi na sab diha sa gawas sa nasod sa atong mga kaigsunan diha sa Amerika kumusta kaninyo ug sa uban jud ng mga nasod kumusta na lang kaninyong tanan hurot. O ako sa mga pagtibaya gapon sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya Madam Gaga o sa tanan usab ng mga magwali kumusta kaninyong tanan mga kaigsunan namo nga mga ministro kumusta kaninyong tanan o dinhi dapit sa dapit sa buong katili mo rin kumusta nimo Brad o sa
Tanan kayo ng mga Divino family diha na atong chapter diha, kumusta kaniyong tanan mga igsoon? O ilabi na usab diha sa Bugo, kumusta kaniyong tanan? O tungod kay bilinon ba sa mga tuang mga oras sa pagtuon, mao nga ato kining sugdan karon ang ato ang tema. Kabahin may tungod sa mga kaigsuonan. Dunay mga pangutana Brad Sab nga ang atong pagtulunan usaman daw kat binuod sumala sa atong pagpaila. Ngano man daw nga bisan pagani kuno ang mga ministro, mga magwawali, naa nahimutang na diha sa maong pagtulunan sa PBCM nganong nahitabo man nga nanggawas sila sa maong pagtulunan. Bot bang ipasabot matud pa nila nga ang atong pagtulunan dili tinuod kay bisan pagani kuno ang mga ministro ngano man nga bibulag man og nagtukod og laing nga pundok. Mga higala og mga kaigsuonan, tinuod man na nga dunay mga magwawali nga diin mibulag sa pagtulunan sa PBCM ug gani pa man sila nagtukod sa ilahang kaugalingong pundok. Ug kana daan na nang gipahibalo sa magtutudlo. Gipahibalo na kana ni Master nga matud pa niya ngadto sa iyang anak nga mao karon ang gibilnan sa katawhan ni Master. Nagiinan, Loy, ayaw pagsalig sa imong mga magwawali kay dili ra ba tanan nga magwawali imo. So nining tungura duna nay daan gitagna si Master nga duna gayud ay magwawali nga dili kabahin sa kang ribirin tungod kay kana gipamulong na daan sa langitnon nga magtutudlo. Unya mato pasab niya nga gihinanggali niya si Aquilino Valencia wa naman muwali. Abot lang kung ano wa muwali na siya rin nasayod na doon naman siya kaso nagyatubang karon sa cybercrime sa gitawag o libel o kani Islander. Mao nga wala siya muwali tungod kay kinigong ba ning tawhan na magwali man unta. Abot nga di man makawali og kanang pagtulunan ba nga iya gyud bitaw sa Dios. Pulos mga personal ang iya mga pag-atake ngadto kang reverend sa mga magwawali diri sa ako. Dili siya makamao mo sulto o kana bang mga doktrina ba kabahin sa Espiritu Santo. Ang iyang gihimo mao ang pagsira ba sa bungog nga ang nakadaot ani niya tungod kay iyang kuan sa social media kipadungog niya tibuok kalibutan ang makadungog mo na nga gipaila ni sa kaso karon nga cyber libel ug cyber slander nga mao na iyang atubangon karon nga kaso ni Aquilino Valencia. Karon ang atong paghisgutan badsam atong tubagon ni nga numan kuno nga duna may mga ministro o magwawali nga bigawas man sa pagtulunan sa PBCM. Nga nang bigawas ba ni sila Batsam, duna ba'y mga nakalati daan sa Biblia nga duna gayoy pinunta nga mga magwawali nga muhimo gayod sa paggawas bisan pa sa unang kapanahunan sa atong Ginoong Jehova, bisan pa sa kapanahunan sa atong Ginoong Kristo. Kana ba'y nahitabo gihapon nga dunay mga membro ni Kristo nga migawas gapon sa iglesia ni Kristo ug ilabi na usab sa katawhang Israel nga makatong unang katawhan sa Dios. Kay ngano ba Brad sa mayo tingali mo read ang Usias sa iyang kapitulo 4 bersikulo 6 unsa bay nakalatid diha sa balaan nga kasulatan kabahin ni anang maong mga propesya utag na ngano man nga migawas man ang maong mga ministro dinhi sa pagtulunan sa PBCM unsa ba day nakalatid sa Biblia Brad Sam? Aniya Brad Cesar, basahon ta kini nakasulat sa Biblia nga daan pa na sa kanhing panahon pa
Bisag pa gani sa wala pa wala pa Panahon kang Kristo. Sa atong Ginoong Kristo, sa panahon pa na lugar sa katawhang Israel, Sa amahan. nga sa amahan lugar na ana ang mga katawhan niya nga doon usay mga tawo nga masupilon ba sa lain nga termino. Basahon ta lang Brad Cesar, no, kini nakasulat sa gingon mga sitas sa 4 sa Isyas sa bersikulo 6 ingon ini. Ang akong katawhan ginaglaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, igasalikway ko usab ikaw, aron ikaw dili mamahimong saserdote kanako, sanglit ang imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Dios. Ako usab nga mahikalimot sa imong mga anak. Busa mo kana ang kasaysayan nga nahimo lugar sa Israel, Brazil, nga kanang Israel sumala pas ikaduhang Samuel 7:10 mao na ang katawhan nga gipili sa Dios. Busa tud kay ang ilang mga paghimo lugar sa maong katawhan nga kanang nagsupak lugar 4:6 ba na, Brad Sam? Oo, sa Kapitulo 4, versikulo 6, dugangi. lugar kapitulo Usias. 4 ni Brazil. O Kapitulo 4, versikulo 6. Versikulo 6 nga ang resulta nini ningon ang Dios nga gisilikway ko sa ikaw aron ikaw dili mahimong saserdote. Ingon ang Dios ni ana ngadto sa Israel, kanako sanglit ang imong hingkalimtan ang kasugoan sa imong Dios, ako usab nakalimot sa imong mga anak mo. Sa nakalimtan nila ba ang nagisalikway sila. Gisalikway sila. Unya dinhi, Brad Sam, akong dugangan, bersikulo akong dugangan, Brad Sam, pabo naman ako ang Biblia, dinhi sa 6 nag-ingon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa ilang kahibalo, tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, igasalikway ko usab ikaw, aron ikaw dili mahimong saserdote kanako, sanglit imong hingkalimtan ang kasuguan sa imong Dios, ako usab mahikalimot sa imong mga anak. So daan pa dahil sa unang kapanahon ng Brad Sam nga ang katawang Israel ingon sa Biblia nga ang akong katawang ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, tungod kay imong o ilang gisalikway ang kahibalo, gisalikway ko sa ikaw, aron ikaw dili mahimong saserdote. Kaning saserdote mao man ning mga magawali, pare mo na, mga pare, mga pastor sa balyo niya. Oo, daan pa gyud ay Brad Sam nga ang mga pare sa unang kapanahonan o saserdote o ministro sa lain nga pagkasulti, ginasalikway sila sa Dios nga naman tungod kay wala sila magtuman sa kasuguan sa atong Ginoong Jehova. Karon unsa pa ang nakalatid dinhi sa napasahon sa Jeremias? Kabahin may tungod sa mga saserdote o bisan pa sa mga magwawali o katawan sa Dios kani sa unang kapanahonan, sa panahon sa amahan, sa panahon sa Israel. Nag-ingon dinhi sa Jeremias sa iyang kapitulo 5 bersikulo 26 nag-ingon, kaysa taliwala sa akong katawhan igakakita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati, sila nagabutang og usa ka lit-ag, sila mudakop og mga tao. Kumao ang kini di ay mga katawhan sa Dios kanhi sa unang panahon, daan ang giingnan sa amahan, nag-ingon kaysa taliwala sa akong katawhan sa Dios sa kaning panahon, sa panahon kang Jehova, igakakita ang daotang mga tao. O kita mo na, daan pa yun ay kanhi sa unang kapanahonan. Daotang tao po si Sar, kita narapod sa sulod sa katawan lugar sa Dios. Oo, naana sa sulod sa katawan sa Dios ang mga daotang tao. Sila daw na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati, sila nagabutang og mga lit-ag, sila budakop og mga tao. Sama karon pananglitan kining mga kaigsuuna nato kanhi, kini si Macarayo, kaning asawa ni Edwin Alcasarin, si Mary Alcasarin, kini si Pedroso Bailo, mga magwawali man mga PBC mga PBC man
So, daan na gyud ay nga sa una pang kapanahonan, sa panahon pa sa amahan, nga na gyud ay niyang mga batasana kay matud pa sa atong nabasa kay sa taliwala sa akong katawhan, iga kakita ang daotang mga tao, sila nagbantay ingon sa mga ngayam, nga naghati sila nagbutang og mga litag, sila mudakop og mga tao tanawara unsay netabo karon. Di ba? Ang mga membro sa PBCM naa na sa pagtulunan sa PBCM tungod kay nagtukod sila og lain nga pundok nga kanang gitawag og PEDM o kana dayon kang Miri Alcasarin nga gitawag og 7-star general, kang Pedroso Seal of the Living God. Unsa man ang ilang gihimo, manakop sila sa mga membro sa PBCM, ang ilang gilitag maura pud ang mga membro sa pagtulunan sa PBCM ilang giunay ba? Nga naman, nga ilang giunay ang pulos pod membro sa PBCM nga kani mga membro nga pud ni sila kay daan na di ay nakalatid sa Biblia nga matud pa sa tagna sa Biblia, kay sa taliwala sa akong katawhan iga kakita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga naghati sila nagabutang og usa ka litag, sila mudakop og mga tao. Dad-o nila sa ilang pundok mga higala o magkaigsunan. So daan pagyud ay na kanhi sa unang panahon. Busa dili ka tingala Brad Sam nga sa atong pagtulunan sa PBCM diha sa Espiritu Santo naagid na nga naay manggawas, naay magtukod og laing pundok nga naman daan nang nakalapit sa Biblia. Karon nabagi gipakita Brad Sam sa Biblia nga naagi matumba nga mga magwawali. Basta Brad Sam ang Daniel Kapitulo 11 aron ato ang makita diha nga nakalapit na gyud ay sa Biblia kining mga matang sa mga tao nga mga dautan. Gitawag na sila dautan tungod kay migawas man sila sa pagtulunan sa Dios. Basta Brad Sam ang Daniel sa iyang Kapitulo 11 versikulo 33 ug ngadto sa 35. Aniya Brad Cesar, basahon ta kining versikulo 33 no sa kapitulo 11. Antud atong pagabasahon sa 35 dinhi sa Daniel. Nga basahon giingon dinhi sa 33. Og sila nga mga manggialamon diya sa taliwala sa katawhan, magatudlo sa daghan, apan sila mga pukan pinaagi sa espada ug pinaagi sa siga sa kalayo, sa pagkabinihag o nga pagatulison sulod sa daghang mga adlaw. 34, apan kung sila mga tumba, tabangan lamang sila sa diutay nga tabang, apan daghan ang muipon kanila, uban ang pag-ulo-ulo. 35, ug ang uban kanila nga manggialamon, mga tumba sa pag-ulay kanila, ug sa pagputli o sa pagpaputli kanila bisan sa panahon sa katapusan tungod kay alang pa man kini sa usa ka panahon nga gitudlo. Busa na adi na sa Biblia Brad Cesar nga duday mga tao nga kanang mga katawan ni sila sa Dios sa una pero nangatumba sila sa kanang ilang mga sistema sa ilang pagpangalagad. Unya doon na po yung mga tao nga sa taliwala nga natumba sila, doon na po yung mga tao nga mag-ulo-ulo kanila sumala sa atong nabasa sa Biblia Brad Cesar. Ang mag-ulo-ulo mo itong mga mag-ialamon. Sumala sa gipakita sa Biblia nga mo mag-ulo-ulo bas mga tao ba kay ilalaging ganyon. Sa magod na ato karon mga pagtulunan sa PBCM ng gawas ang mga ministro kay ngano man daan ang nakalapit sa Biblia, dili na tunay katingala Brad Sam, nga nagapanghitabo ka na. Kaya mo managingon, history merely repeat itself. Ang nahitabo ka na to, sa panahon sa amahan, bisan pa sa panahon Kristiyano, nagakahitabo gapon, nga doon naging manggawas sa pagtulunan nga iya sa Diyos. Unsa pa ang atong mabasa sa Biblia, nga kining mga mag-ialamon, mao'y mag-ulo-ulo, mamitik pag mga tao ba, kana bang gitawag o kanang mangdani. Pero gitawag sila mga daotang mga tao.
naan karon unsa pa ang mga nakalatid sa Biblia. Kinsa ba kining mga magwawali nga mag-ulo-ulo mudakop og mga tao ilang dad-on ngadto sa ilahang pagtulun-a kay migawas god. Ang atong basahon tadsam ug unsa kanang mga magwawali nga diin mag-ulo-ulo ngadto sa mga tao aron ilang bitkon, aron ilang danihon, dad-on nila sa ilang pagtulunan, labi na diha sa PEDM nga gitukod ni Makarayo. Basahon tao kinsa kanang magwawali nga mag-ulo-ulo ngadto sa mga membro para dad-on ngadto sa ilahang pundok. Basahon ko ang Ecclesiastes sa iyang kapitulo 12 versikulo 9 nag-ingon, kinsa ba kining mga magwawali nga diin mag-ulo-ulo, mamitik, mudakop og mga tao para dad-on sa ilahang pundok, giingon dinhi. Og labot pa tungod kay ang magwawali o nana gitug-an na ang katong mga manggialamon og labot pa tungod kay ang mga magwawali manggialamon man o nana gitudloan pagayod niya ang katauhan sa kahibalo. Oo, siya naghinuktok og nangita og nagahanay sa daghan ng mga sanglitanan. Ang magwawali nangita og mga pulong nga matarong og kadtong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamatuoran. So kinsa day kanang mga manggialamon nga mamitik, mudakop og mga tao para dad-on ngadto sa ilang pundok kay migawas gud sila sa pagtulon-an nga iya sa Dios. Ang mga magwawali diay o ang mga manggialamon gitawag na og mga magwawali. Mao na ang mga magwawali, mubitik, mag-ulo-ulo ngadto sa mga tao para ilang ganuyon ngadto sa ilang pundok. Instead nga naa na sila sa pagtulunan nga iya sa Dios, tungod lagi kay naa sila yung mga personal nga intereses no na ang mga nahitabo nga ilahang hayluon ang mga tao dad-on nila ngadto sa ilang pundok. O kana nakalati na daan sa Biblia. Karon, unsa pa ang ato ang makitang pahayag ngano man nga ang mga magwawali, matumba man sila. Nakalatid ba yun sa Biblia, Brad Sam, nga naagayon mga magwawali nga matumba yun? Basa, Brad Sam, ang Zacarias sa iyang kapitulo 13 versikulo 9. Gitagna na bagyod sa Biblia nga kining mga magwawali matumba yun ni sila? Nga salain nga pagkasulti, may salaag ba? Dili na sila sa matuod nga pagtulunan kay magtukod sila o kaugalingong pundok para ang tao ilang danihon, para ang tao ilang panapion. Naman sa Biblia nga ay mga tao nga manapi ngadto pod sa mga membro pod sa pagtulunan nga iya sa Dios. Na ba, Brad Sam, nga nagi matumba nganong matumba man ang mga magwawali? Aniya presisar, basahon tani nakasulat sa gingon mga sita sa Zacarias, no? Sa iyang kapitulo 13 versikulo 9 ang atong pagabasahon gingon. Ug dadon ko ang ikatulo ka bahin ngadto sa kalayo. Ug ulayon ko sila ingon sa pag-ulay sa salapi. Ug sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan. Sila magatawag sa akong ngalan ug pamation ko sila. Ako mingon kini mo ang akong katawhan ug sila mingon siya mao ang akong Dios. Busa sa atong natagad, Brad Cesar, nga gibasa sa Biblia nga dunay pagadad-on nga mga katawhan ikatulo daw kabahin nga gisgutan kay sa atong pagpahayag lugar, Brad Cesar, naman tas ikatulo lugar nga pagpadayag lugar kay kung atong itandi kuaw na to ang payag sa panahong Kristiyano ang natawag duha man to kabahin nalangkob kadto sa Diyo og mga hintil busa dunay mga ikatulo nga gisgutan o gisgutan sa Biblia nga dunay ikatulo kabahin nga pagaulayon ug sila ingon sa pag-ulay daw sa salapi nga matud pa ug sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan kadtong maong ikatulo kabahin sila magatawag sa akong ngalan ingon ang Dios ug pamation ko sila ako moon kini mo ang akong katawhan
ug sila mingon siya ba mao ang akong Dios. Una ang mga kasaysayan lugar sa mga katawan sa Dios ba Cesar unya kanang mga katawan doon na po'y mga tao nga naalugar usab na himong matugpa nga sumala sa gitagna ni propeta Jeremias nga dunay sa taliwala lubar sa katawan sa Dios, dunay ikita pod nga mga katawan diya sa katawan sa Dios nga mga daotang mga tao nga kana ang bulaton mo bitik kana mo lagla mo dagi mo sa matagpa sa Biblia bikton ka sultihan ka mo sulti o mga sulti nga pagdami kanimo mabato tiging kanina nga atong gibasa nga dunay mag-ulo-ulo ang muluulo kadtura pong mga tao nga naalugar sila kunway sa pag-alagad sa Dios pero ang ilang gidala dili na lugar gikan sa Dios nga pagtudlo Brad Cesar sumala sa Biblia. Oo. Tinuod ka na, Brad Sam, ang imuhang mga pagpahayag. Naagayoy po'y mga tao gahapon, Brad Sam, nga tungod ni Ana, nga nga sila nagtukod og lain nga pundok. Kaya nga no, dunay gipakita sa Biblia nga ang Diyos musulay. Ngadto kanila. Naabay ato ang mabasa, Brad Sam, sa Biblia nga ang Diyos gyud musulay ni anang mga gitawag og mga ministro, dili lang sa mga ministro kundi sa katawhan sa Dios. Sulayon sila sa Dios. Naabay gipakita sa Biblia nga ang Dios gyud musulay. Nya sa diha nga sulayon sila sa Dios, ang uban ana mga luya sila kay ngano dili nila inunta dili nila makuan lugar ang mga pagsulay sa Dios. Nangaluya sila kay sama ra gud nato karon na ay mga kaigsuuna nato nga sa diha nga gisulay sila sa Dios. Naluya na dayon sila, migawas na inuon sila sa maong pagtulunan. Kay naa gayud sa Biblia nga ang Dios gyud musulay ngadto sa iyang katawhan. Basahon ko kanhi Brad Sam ang Jeremias sa iyang kapitulo 17 bersikulo 9 nag-ingon, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang og hilabihan gayud sa pagkadautan kinsay makasusin ini. Ako si Jehova, ang Diyos man nga si Jehova, magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Kumao, ang Diyos gudi ay iya na gyud ay ning batasan nga sulayon niya ang iyang mga alagad, ang iyang katawhan. Ha? Nganong sulayon man sa Dios ang iyang mga katawhan aron makita sa Dios ug unsa ka kalig-on sa imong pagtuo. Kay ug dili gud ka sulayon sa Dios na unsa man pag kahibalo sa Dios nga ikaw loyal ka ug lig-on ka diya sa maong pagtulunan nga gitukod sa Dios. Manang sulayon gud ang mga membro. Dili lang kay membro bisan pa ang mga magawali. Ha? Dunay pagsulay ang Dios nga pagahimuon ngadto sa maong mga magawali. Ha? Karon unsa ba gipakita sa Hub, Brad Sam? Basa ra gud ang Hub kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto sa 8 aron atong dugang prueba nga ang Dios gid ay musulay gayud diay siya sa iyang katawhan, dili lamang sa mga ordinaryong mga membro, pati pa diha sa mga ministro, diha sa mga dagko nagkatundanan sa pagtulunan nga iya sa Dios. Unsa pay nakasulat Brad Sam sa Hub kapitulo 4 bersikulo 3? Ano ba Cesar, basahon ta ang yung mga sitas sa Hub 3 kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 8 gingon. Ano karon daghan ang imong natudluan ug ikaw nakalig-on sa mga mahuyang ug kamot matud pa sa atong nabasa. Ang imong mga pulong nagaagak niadtong nagapukan o nagakapukan matud pa sa atong nabasa. Ug imong gibaskog ang mga mahuyang ug tuhod mo na ang lugar gihimo lugar niadtong mga katawhan lugar sa Dios nga matud pa sa bersikulo 5, apan karon midangat na kini kanimo, ikaw naluya kini na nagtandog kanimo ug ikaw nasamukan. Oh, naluya siya.
Dili ba ang imong kahadlok sa Dios mao'y imong saligan ug ang pagkatulid sa imong mga dalan mo'y imong ginalauman? Magipay pangutana. 7, hinumdumi ipakiluoy ko kanimo kinsa ba ang nawagtang nga walay sala, kunhain ba ang matulid nga ginalaglag, sumala sa akong nakita, matud pa ingosob, kadtong nagadaro og kasalanan, matud pa og nagapugas og kasamok, magaani sa mauusab. Busa katud ang mga tawo nga nagapugas og kasamok, mo gyapon iyang maani ba Cesar, mag-ani gyapon to siya kasamok. Sa gihatag nga esplikasyon ni Hobo kay ang tanom mo sa maragan mas nagtanom kag kanang utanon na kanang butang paliya alaalag mo ani kag dili paliya aga mo ani kag bayatas mo ginabra Cesar busak kung magtanom man ka og dautan nga pagsulti labi na sa pagsulti nimo para tinugan sa Dios unya kunuhay nagpakalagad ka sa Dios unya dili day tinuod ang alagad ka, ikaw ra mismo mo nag-ingon nga alagad ka, pero ang istorya dia dili day na tinuod. Ingon na ba? Magtanom ka og kanang maayo, muani sa ka og maayo. Magtanom ka dautan, muani sa ka og dautan. Karon. Ingon ana mga higala o mga kaigsuonan, ang Dios musulay. Ha? Unsa pa ang gipakita sa Biblia? Kaysa diha nga ang katawhan sa Dios sulayon man sa Dios. Ha? Moto nga naluya sila. Karon unsa pay atong dugang mabasa dinhi sa Amos kapitulo 9 bersikulo 9 nag-ingon. Kay ania karon ako magasugo ug ayagon ko ang balay sa Israel taliwala sa tanang mga nasod. Ingon sa mga lugas nga pagaayagon sa ayagan apan walay bisan usa kalugas nga bugas nga matagak sa yuta. So abilidad na gyud sa Dios Bradsam nga ang iyang katawhan sulayon niya, ayagon niya. Kidaan nang gisulti sa magtutudlo, Master Tomas Iñigo Senior, nga matud pa niya diri namo sa iyang ebanghelyo. Dagko naraba ang bangag sa akong ayagan. Batasan na gyud sa Dios nga muayag siya, musulay siya sa iyang katawhan na ug dili ka makabarog sa pagsulay nga iya sa Dios. Muna nga magtukod kag pundok, panapio na pud ang mga membro, galgalo na pud sa dili maayo, magwali na pud og supak sa kabubuton sa Dios. Ngano man? Kay abilidad na gyud ay ni anang mga magwawali nga ng gawas. Talo-taloan ba bilko nila, ulo-ulo ba sa uluhan nila ang mga tao. Ngano man para pagdani ngadto sa ilahang pagtulunan mga higala o mga kaigsuonan. Busa kamo mga membro sa PBCM nga nakadungog sa among wali, ayaw mo kay bulong nganong ingon ana man ang nahitabo sa pagtulunan sa PBCM. Daan nang nakalatid sa Biblia nga naa gayon mga tao ang mga kaigsuonan nato nga mubitik, mutalo-talo, numira ba og mga membro gapon. Karon unsa pay mabasa nato Bradsam sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 5. Kay ang Dios gipakita man nato sa Biblia nga ang Dios muayag siya, musulay siya. Unya sa diha nga ang tao maluya, unsa ba ang gipakita sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 5 Bradsam? Dugang natong prueba ngadto sa atong pagtuon karon ug ato kining gipahinungod ngadto sa atong mga kaigsuonan usab nga membro sa pagtulunan sa PBCM. Gang uban na libog na sila ngano man nga naa may mga membro sa PBCM nga nanggawas man daw unsa man kuno madig-on nga katarungan naabagud kuno tay mga bersikulos Biblia nga may atong ikahatag ngadto nila sa atong mga kaigsuonan ngano nagakahitabo kana. Daan na kanang gilatid sa Biblia. Unsa may mabasa
Ratsam sa Habakuk Kapitulo 1 versikulo 5. Anya Brad Cesar, basahin taming gingon mga sitas sa Habakuk sa iyang Kapitulo 1, versikulo 5. Gingon nini, matod pa din tumanaw ka mo sa taliwala sa mga nasod. Lugar gisugo din, lugar ingon sa Habakuk. si Habakuk, tumanaw ka mo sa taliwala sa mga nasod. Ug sudungan ninyo ang managkatingala sa dakong kahibulon, ingon sa Habakuk, kay ako nagabuhat ug sa kadakong buhaton sa inyong mga adlaw nga dili ninyo katuan bisan pa kini ginasugilon kanyo. Mo kana ang istorya lugar sa Dios ngadto kang Habakuk ba siya? Nga matud pa tumanaw kamo ingon niya sa taliwala sa mga nasod, ingon ang Dios, ug sud-on nga ninyo ang mga ug managkatingala sa dakong kahibulon daw. Kay ako magabuhat o nagabuhat sa usa ka dakong bunuhaton sa inyong mga adlaw nga dili ninyo katuan bisan pa kini ginasugilon kaninyo. Nahihimuon day ang Dios Nga angay kakatuo, dili ka magkatuo ba nga ngano maniha nga kakahitabo mani? Ha? May bulong ba ka? Nganong kakahitabo man kana? Daan na kanang mga nakalatid sa Biblia, mga higala o mga kaisuna namo sa pagtulon sa PBCA. Ngano man di ay, unsa ba day gipakita dugang prueba sa Biblia? Ngano nga duna manggayoy buhaton ang Dios nga lisod para ngatos mga tao mahibulong sila ba? Dinhi sa Buhat Kapitulo 13 o ganyan versikulo 41, dugang prueba nato kini magkaigsuuna namo sa PBCA. Manghinaot ni nga kini inyo gid unta kini nga masilsil sa inyong alimpatakan nga di mo magpadala niya ng mga kaigsuuna nato usab kanhi sa unang panahon nga nanggawa sama ni Pedro Subaylo, ni Mary Alcasarin, Nardo Ubanos o kana si Makarayo karon nga bag-o lang nagtukod. Ha? Unsa ba ang dugang gipakita sa Dios nga duna di ay ang Dios himuon ngadto siyang katawhan nga dili ba kasarangan ba mo na nga ang dili anay katuan ba Cesar nga siya Dios pa sama lugar sa gihimo lugar sa atong magtutudlo ba Cesar kana dili man nato na malimod na sa panahon o sa atong magtutudlo na siya karon sa kahimtang sa pagpahulay nga gani ang mga tao gani ang mga kritiko nga nato nga mga katbang mingon man maningil man nato nga naabay Dios nga namatay kay lagi nasa kahimtang lugar sa atong magtudlo nga naa lugar siya sa pagpahulay nga kanang giingon sa tinawanon nga piskong nga pagkasulti nga ingon ta nga namatay ba Cesar pero para nato wala namatay ang atong magtudlo kundi naa siya sa kahimtang sa pagpahulay tungod kay doon na siya bunuhaton nga angay niyang pagabuhaton ba Cesar na angay na ato mo na unaalay taas nga panahon ba Cesar ato na silang tagaagtima niya na aron masabtan usab sa mga tao kung usa di ay ang lugar kahimtang sa atong magtutudlo ngano nga doon naman siya balihutan nagingon sa Biblia nga matud pa sa atong gibasa maghimo siya mga buhat nga bisan pa ang mga tao nga nagtuo dili lusod dili na angay makatuo may matud pa sa atong gibasa sa bersikulo 5 lagi siya 1:5 sa Habakuk tumanaw kamo sa tiliwala sa mga nasod gingnan ang mga tao niya na ug sunungan ninyo doon ay ipasudong ha o managkatingala doon na pag sa pagsudong nimo doon ay pagkatingala imong mga nasudong og nakita sa dakong kahibulong hibulong ka kay ako magabuhat sa usa ka dakong bulaton nga sa inyong mga adlaw nga dili ninyo bu katuanan bisan pa kini ginasiguran na konsulti mo kana lang daw usa sa gihimo lugar sa among magtutudlo mga malnamo nga magsayon pero alang sa inyong kasuran bisan sa taliwala lugar ni ana nga naghimo siya na inyong paninyo matud pa nangamatay pero mo na giingon nga namatay pero wala balsamara ang iyang lawas wala man mabaho wala pud gani na mabaho wala usas kay bulungan nga matud pa himuon niya ang buhat nga kay bulungan buluhaton nga bisan pa ang mga tao nga matud pa sa atong adlaw ang mga adlaw mo dili pa ninyo kana angay katuan sa ilang buka na asa kuno ka mangita ug tao nga makabsay sa kinabuhi unya dili ba sa maron unya wala mabaho
Di ba? Kay kasagaran Brad Sam, sa ordinaryo nga lawas Brad Sam, sa 24 hours, udlon manggali na, mabaho na manggali na, pero ang ato magtutudlok, bila nakatuig, 2004. Usa na sa Until now, karon. usa na sa bisyo ni Habakuk Brad Cesar, nakita na niya sa iyang panahon musa tagaan na siya giya ba sa Dios nga may nana ang sistema Ang mahitabo. mahitabo. Karon, usapay dugang. Dinhi sa buhat, kapitulo 13, versikulo 41, Brad Sam. Dugang nga pong kining prueba. Sa kanas Nga ang Diyos gyud ay adunay buhaton. Unsa may buhaton sa Dios? Sa akong gisitar, ang buhat kapitulo 13 versikulo 41 nagiyon. Tan-awa kamo mga mayubiton, panghitingala og mga wagtang kamo, kaysa inyong mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuhuan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo. So ang Dios gyud ay Brad Sam, abilidad niya nga dunag daw siya buhaton, ha? Nga matod pa sa iyang pahayag, tan-awa kamo mga mayubiton, address dis nga tos mga mayubiton ba? Panghitingala o pangawagtang kamo, kaysa inyo mga adlaw pagabuhaton ko ang usa ka buhat nga dili kayo ninyo pagatuan bisan pa nga kun adunay magasugilon kaninyo. Sama sa gihimo sa atong ligidnon nga magtutudlo. Ha? Ang uban ingon nga nabagyo day Dios nga mamatay, nabaday Dios nga mawala. Tanawa ra gud ang atong Ginoong Kristo, bisan taliwala nga siya namatay pero mibalik siya. Ngano man, tungod kay advis kana nga tos mga mayubiton nga miingon nga luwasa ang imong kaugalingon, ikaw maka-anak sa Dios, mahilag ka muluwas sa uban unya ang imong kaugalingon dili nimo kayang luwason. Ingon ana ang mga gipakita sa Dios nga ngadtos mga mayubiton, ha, manghitingala sila kaysa inyong mga adlaw matod pa sa Dios pagabuhaton ko ang buhat, usa ka buhat ka dili kayo dinyo pagatuan bisan pa nga kun adunay mga sugilon kaninyo. Ingon ana ang gipakita sa Biblia nga ang Dios, ha, kahibulungan gud siya sumala sa iyang mga buhat. Karon kay sa diha nga ang katawan sa Dios, sa diha nga sila sulayon sila sa Dios, Brad Sam, tungod kay ang Dios muayag man ngadto sa iyang mga katawhan. Unya ang mga kaigsuonan nato sa diha nga sila gisulay sa Dios, nangaluya sila. Ang uban nang gawas sa maong pagtulunan kay ngano man, ha? Sa diha nga ang tao, Brad Sam, kung pananglitan ang tao, taliwala nga siya giayag o gisulay sila sa Dios, ha? Unsa ba gipakita sa Biblia, Brad Sam, sa Mateo 24:13? Kung ang tao lamang mulahutay sa pag-alaga diha sa pagtulunan nga iya sa Dios, unsa ba ang iyang mapala? Kung ang tao mulahutay nga dili siya magpakabig dadto mga kaigsuonan nga mamira og mga tao, mubitik, talu-taluan niya ang mga membro nga ilang danihon ngadto sa pundok nila ni Macarayo, ni Miri Alcasarin o kang Pedro Sibaylo o ngadto kang Nardo Ubanos. Unsa ba gipakita sa Biblia, Brad Sam? Kung mulahutay lang sila sa pagtulunan sa PBCM, unsa ang mapala sa membro kung mulahutay sila? Ano ya, Brad Cesar? Alam niya itong mga tao nga mulahutay sa mao nga pundok, labi na sa PBCM, tungod kay ang PBCM ang magtutukod noon nga uman si Master Tomas Diho Senior, nga siya mo ang nagtukod noon nga pagtulunan nga gibilin lugar nga ngadto sa mga tao diri kanato. Kung ang tao nga PBCM mulahutay lang ug dili sila magpadani ngadto sa mga tao nga mingibulag na sa PBCM, sama nila ni Pedro Subaylo, nila ni Macarayo, Nadani Lakwa, Miri Alcasarin, ug uban pa nga mga kaigsuonan nato kanhi nga maghimo naglaing pundok sa mga usab nila ni Nardo Ubanos. Pero ang mapaabot sa tao kung mulahutay sila, unsa man ang ilang mapaabot mo na yatag ang paghulagay sa panahon pa kini sa kaysayan pa kini sa atong Ginoong Kristo. Ginoong Kristo daan na magpasidaan ngadtong mga tao nga kanang mulahutay sa pundok sa Dios nga diha ka magpasakop hangtong santo na. 24 sa Isaya, sa Mateo
versikulo 13 inyong patalingugan giingon. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Usa ang gihatag nga kanang paghulagway sa Biblia Kung mulahutay, nga kung mulahutay ka diya sa pagtulunan sa Dios kay imong sa kaupan dili makabaton ka og kalaglagan sa imong pagpalangad ba Cesar kun dili maluwas ka kung kana mulahutay ka ni anang pundok nga iya sa Dios nga imong gialagaran kay kini na atong panahon na amantas pag-alaga diya sa Santo nga ang Santo nga master nagtukod siya iyang pundok nga pagtulunan nga pabisiin busa diya tas pabisiin kung mukawas tas pabisiin mo na giingon mga kaigsunan dili gid ta makabaton og kaluwasan kundi ang atong mapaabot mao gyud kana ang kalaglagan sumala sa mahitabuon niya nato sumala sa Biblia. oo, kaya nga naman. Ang mga magwawali kanhi, mga ministro sa PBC, hibalo na sila. Daan pa si Master nag-ibanghilyo. Sa naa pa siya nato gradsam. Gani pa man iyang gipatestify si katong membro nato nga si Kuan. Kato yating bagaipo. Nga si katong pakita ba sa pananahon nga nakasulat dito sa langit ang pagtulunan sa PBCN. Pakumyo pasayon. Naaman na sa basahon. Nana sa basahon ba Cesar? Way lain na nakita dito sa langit. Ang litra nga PBCN mao ang gitukod sa Dios nga Espiritu Santo. Na kanas basahon kasaysayan kana ni pakumiyo pasayon unya may bungtan ini mga kauban nato kanhi nga mo na giingon nga nayabag ng utok nayabag na gud na kay ngano mismo sila nagpamatuod nga way laing pagtulunan nga tinuod mao lamang ang pagtulunan sa PBCM unya karon hag-as miingon nga ang among pagtulon nga PDE mo na tinuod na unsa naman ang utoka karon oy. Wa ka na mabalitok ng inyong utok, inyong gipamatud-an sa inyong kagalingong baba, nga way lain na sulat nga ngalan dito sa langit, mao ang pagtulunan sa PBCM, hag-as lugar maingon mo, nga PDM, usa may lugar tawag ninyo anak, di ba nalisuan mo sa inyong kagalingong pangunahuna? Wala na mo magkadimao? Pila ba day ang gitukod sa Dios? Nga pagtulunan, di ba usa lang? Ngagas mo magpaila mo og PDM? Kung sa man ninyo na pagunahuna, naba sa Biblia nga ang Diyos nagtukod og 2 ka pundok, 3 ka pundok, 4 ka pundok? Usa lang kay iglesia ang gitukod sa Diyos. Usa lang ka pagtulunan ang gitukod sa Diyos, dili 2, dili 3, dili 4, dili 5. Kung dili usa lamang, hag-as ka makarayo nga maingon ka nga PDM na mao ang tinuod mo ang timbre sa kaluwasan. Laro nga gali na inyong utok. Mapaninglan mo gid mo na mo anak ngano man. Sa una nag-ingon ka, way laing timbre sa kaluwasan mao ang pagtulunan sa PBCN. Unya karon sa diha nga nayabag na inyong utok. Tungod ang inyong puasa di gisudla hinuom og dili mao. Puasa pa mumor. Tanawa. Wa pa kayo na nariberin kaon. Unsa na kayo naitabo nimo kay matod pa. Sa imong ugangan. Nga pa. Og mawala manggaling ko pa. Nagka-istorya mamis imong ugangan makarayo. Panggawas mo sa PBCN. Kita mo lang na. Diyaan ang tungura, daan ni gudiyahin ni imong gipamulong. Nga wa gyud kay pagtuo. Sa to pa nag-istorya lang day ka sa PBCM nga taphaw lang ang imuhang pagtuo. Mao man naron sige puasa din nayabag ng utok. Di na mukaon. Klaro ba Cesar nga gisudlan nimo dili mao. Ni opposite lugar siya kang master kay sa imong kag mawala siya. Ang mawala siya gawas mo PBCM sa to pa lugar lugar na ang balyo na lugar kas pagka Dios og mo nang istorya
Ha? Kaya mo nagmuha ka niya. Wala mo, ko, duwag mo sa PBCM. Mamatay ko na siya. Kaya, nagigaw, nanugo naman siya, Brad, sa matupas ang ugangan nga. Pa, di dagod na ko, masabot akong lawas pa. O, nagsakay, mami siyang papa, natong sang adlaw, das barko. Di dagod na ko, masabot akong lawas pa. Murag mamatay na yun ko ni ini. Kung mamatay, manggaling ko pa, panggawas mo sa PBCM, daan ko din na niyang na nang gisulti daan. Ha? Mo ni karon nang hitabo, nagtukod sa pagtulunan, kay guwapa, na siya ni Riberin nga. Oy, makarayo, naon sa man ka, ang manulunda gani ni kaon, ang Diyos gali ni kaon, si Master, ikay, no, di na kamukaon, tanawan ng imuhang pagkaway kaon, di nayabag na imong oto karon. Ha? Gisudlan na kadili mao. Ha? Puasa pa mo. Muna diyan magkagsuunan, ayaw mo pag-ingon ana, oy. Grabe, ikaw makarayo, permi ka mapaninglan sa imong mga gipagsulti. Ikaw ra mismo. Mapaninglan ka sa imong mga gisulti. Kana bitang sigihan ka o kuan ni Riberin nga imong tingog di makakadinay na, mabitaw gihagit kag debate. Ano di makamusokol nga ikaw balo man kun imong batasan nimo. Sumala sa una sa debate kang Bindilyo sa pagtinubagay sa radyo. Grabe imong baba. Kulba ka na imong baba. Pero karon, naon sa naman imong baba lagi. Di naman lang lagi ka musokol og debate. Nga naman, di balo ka nga pilduhon jud ka sa debate. Kaya imo rag baba maumula paro sa imong kaugalingon makarayo. Pinsara pag ayaw makarayo. Ayaw pagpadala ni Dani Nakwa kay gigamit lang ka ni Dani Nakwa. Si Dani gigamit ka makarayo. Ikaw po makarayo gigamit pa ni Dani kay mo may buhikay sa papilis. Ha? Klaruhan ang inyong hunahuna do. Klaruhan ang inyong hunahuna. Pero sa bagay, daan na magyod giingon ni Master gadili loy tanan magwawali imo. Ha? Daan na kana. Karon, Giniginin Brad Cesar na luoy lang ang mga tao niya nang nadala nila, Brad Cesar. Ang mga membro. Kay kana iya mo na iya ra gunas tao kay iya sa tao na o mabungkag gina. Mabungkag ang doktrina. Tanawas kang merli karon sa una, permero daghan karon tanawa. Namalik sa PBCM. Ano man? Ha? Di naman sila magkasabot. Kay gisudlan nagigdili mao, gisudlan naglaing espiritu. Nga sabihan nga mulahotay ang tao. Diha sa PBC unsabay mapala nag-ingon. Sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 12 ingon, bulahan ang tao nga moanto sa mga pagsulay kay human siya makaanto sa pagsulay iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nahigugma kaniya. Unsa di ay mga higalag magkaigsuuna na mo sa PBCM sa diya nga mulotay ka sa PBCM matud pa sa Biblia bulahan ang tao nga moanto sa pagsulay kay mahuman siya moanto sa pagsulay madawat niya ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios ngadto kanila. Ingon ana patunto mo anang punduka. Ha? Grabe. Tanawa na inyong pagpuasa-puasa. Di sudlan na mo og espiritu nga di mao. Kigwa pa sa Riberin na, ambot lang ka, unsay dangatan ni mo, kapirti ng niwangan ni mo makarayo. Ha? Di na masabot imong lawas, pirti ng niwanga. Motungging na ka ni Riberin, unsa mga makarayo. Kaon mga liang manulunda, nagkaon mga ni... Si Master, ikaw nino, di mo kaon, labaw pa ba noong ka ni Master hinoon? Tanawa sa imo sige puasa. Ha? Ha? Ay, kung ina nga kato nagsulti nimo makarayo. Ayaw pagkaon. Daw ang yawa to. Ha? Disgrasya ka da. Ha? Kay ang Diyos ba? Ang yawa ba? Muhulam na basta kwa sa Diyos. Muhulam sa tingog sa Diyos. Ha? Daan ang gisulti na ni Master. Busa mga kaigsunan na mo sa PBCM. Ayaw di mo patunto ani mga kaigsunan na to nga may gawa sa pagtulunan sa PBCM
nganuman kanang mga tawhana dunay personal nga interes. Karon Brad Sam, sa panahon Kristiyano, doon na ba po'y migawa sa panahon Kristo? Juan 6, Brad Sam, basa kay ato maning giklaro sa panahon sa samahan doon na migawas mga katong katawang Israel. Sa panahon sa Espiritu Santo naagapon. Sa panahon ni Kristo, Brad Sam, na ba po'y migawas sa mga membro ni Kristo, Brad Sam? Basa ang Juan 6, versikulo 60 nga to 71. Ni Brad Cesar, basahon ta kining nakasulat sa Juan kay sa iyang kapitulo 60 bersikulo 60 nga to 71. At atong basahon Brad Cesar Juan 6. Atong susihon nga wala gini kalainan nga nahitabo sa bisan pa sa kaning panahon samahan sa panahon sa Israel dunay mga tao gyapon nga ni minggawas gyapon sila sa pagtulungan sa Dios o tali pagabot pod sa ikadawang panahon sa panahon Kristiyano naagyapon pa si Sarbo sa way katarungan ni natong panahon karon nga naagyapon kay matulpas uno na sa atong gibasa sa imong gihisgutan kaniya Brad Cesar kung unsa ang nahimo kaniadto mamauman ugma o kanang ang mamaugma mauusab ang ginabuhat kaniadto nga mao kanang karon sumala sa nahitabo nga gingon kanang ugma bisag nga matulpa nimo history merely repeat itself. Busa nitabo kana. Busa ang panahon Kristiyano, magapoy mga tao nga minggawas nga naanaon ta sa pagtulunan sa Dios, pero nanggawas sila gikan sa pagtulunan sa Dios niya. Sa 60, daghan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog niining nga nag-ingon. Lisod kining sultiha, kinsa may makapatalinghog niini giagi pangutana apan sa nagpakibalo ni Jesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagot-bot mahitungod niini siya mingon kanila ingos Kristo nakapaluya ba kini kaninyo putana si Kristo nga to sa iyang mga tinun-an kung nakapaluya ba itong ilang dunggan ng mga sugilanon sa 62 nan maunsa man kaha diay kun inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto sa 63 ang makahatag og kinabuhi mao ang espiritu ang unod wala diretso Brad Sam sa 71 tama na to sa ikaw malang na to sa 71 ginon mo ni istorya rin ni Brad Cesar nga matugpas sa 66 usa yagi na to tapos ninidaghan sa iyang mga tinun-an mitalikod nga ug wala na managpanglakaw uban kaniya kay Kristo unya sa 71 nagingon si Jesus mistubag kanila dili ba gipili ko man kamo ang napulog duha ngani ang usa kaninyo yawa. Sa to pa sa panahon Kristiyano na nagyudi ay gapon nga minggawas di iya ni Kristo ni pahawa kang Kristo nga naman tungod sa igsuong mga mini Galacia kapitulo 2 bersikulo 4 Busa dili katingala Brad Sam nga sa atong kapanahonan karon sa Espiritu Santo ya sa kang master na ay goy mga igsuon gihapon nga nibiya sa pagtulunan gitawag ka nagmini nga igsuon. Bueno Brad Sam, daghan pa unta kitag isugilon isulti kabahin sa mga kaigsuonang mga mini pero kay napupos ba ng atong oras mingon na lamang kita daghang salamat sa atong lagiton ng magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. sa panalangin niya ang gatag. Salamat kay Master. Kini inyong alagad sa kangina si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. O sa ngalan sab sa atong executive no ang Vice President Reverend Sally Henio og ubos kini inyong alagad sa kinang si Brother Samuel Montenegro nilang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gapitikas sa mga oras ug istasyon ug mayong hapon kanatong tanan.